Kung ikaw usa ka bana, sayo sa buntag, unsaon man nimo pagsulti sa imong asawa nga naa siya'y muta nga dili siya masuko kanimo. Di naa kamo mga bana unsaon man ninyo. Nay usa ka bana mi propose ingon niya, "Darling, na ako'y muta." Mutubag po ang asawa, "Wa man." Wala di ay. Maayo pa ka, naa. Mga igsuon ang Ebanghelyo karon, naghatag ka nato pahinumdom sa kamahinungdanon sa inigsuon nga pagbadlong o fraternal correction o inigsuon nga pasidaan. Dinhi sa unang verse nga akong gibasa, kung naay sala ang imong igsuon, adtua siya o pakita sa iyang sayop, himuha nga kamurang duha. Sa tinuod lang, sa real gyud nga sitwasyon, dili ko makaingon ninyo nga di masuko ang imong sultihan. Tingali ang imong asawa, di masuko nimo kay ipangutana man nimo siya una kung wa ba kay muta. Pero aron sigurado gyud nga wa kay muta, nang himuta pugkadaan. Kay galing mangutana ka nga wa ko'y muta, pero wa ka nang himuta, moingon ni mong asawa, "Naa, oy." Nya unsa may imong tubag? Sige lang, pariha ta. Ang buot ipasabot sa atong Ginoo dinhi, Ginoong Hesukristo, iya ta nga gitudloan o gipahinumduman nga dili baliwalaon o tabunan ang usa ka daotang binuhatan. Kay mao ra ba ni kasagaran nga atong himuon, gawas nga magpakabuta kita, kung nakakita man, tabunan ra. Dili maayo nga ato lang pasagdan ang tao nga dunay sayop. Labaw nga ngilad kung ato pagyud nga tabunan ang daotan nga iyang binuhatan. Di ba sa unang pagbasa, kung sa may gisulti, ang Diyos nagpasidaan nga sa atong tulubagon. Tulubagon nato sa isig katao o sa ka makasasala, nga pasidan-an siya, badlongan siya. Nan kung dili siya mag-usab o magbag-o, kung mamatay man siya nga makasasala, dili natapaninglan sa Ginoo. Apan kung usa ka makasasala o tigihimog daotan, wa lang pud tay gihimo pagpasidaan o pag-correct man lang. Kung siya mamatay nga naas kadautan, sumapa kita dunay kalabot sa iyang kadautan. Kay wa man nato himua ang pagbadlong. Ang tao nga nasayop o nakasala, kinahanglan ato tabangan nga makakita sa kadaot o sa sala nga iyang nahimo. Ang mahinungdanon nga kining maong pahimangno, tungod kay kasagaran lagi kanato maglisod man paghimo niini. Maikog ta, mauwaw ta, labi na og taas ang estado sa naghimog daotan. Mas palabihon nato nga dili ta manginlabot. Di ba?
o maghulat na lang ta nga magabaan. Di ba? Adi ko oy ulaw. Adi ko oy hadlok. Adi ko oy sagdi na lang magabaan bitaw na. Di ba? Mo man atong kasagaran hulaton. Ang ikaduha adto siya istorya siya sa iyang nahimo. Itudloan kita sa atong Ginoong Hesus sa pagbadlong sa usa ka tawo nga nasayop ug angay himuon sa pribado lamang. Private nga paagi. Dili maayo di ay nga atong kurihian ang tao sa iyang sayop o sala atubangan sa daghang mga tao. Kay maulawan man siya, di ba? Kung maulawan ang tao, dili na siya maminaw, dili na siya bukas. Gani mulimod na hinuon sa iyang nahimong sayop. Patay, deny. Nabi tayo panultihon sa English, when you give praise, do it in public. When you criticize, do it in private. Kung mudaig ta sa tao, isang yaw ta kini sa publiko. Kung kita mo badlong, buhaton ta kini sa tago. Ang tao nga masayop, kinahanglan atong istoryahan. Dili libakon. Di ba? Kay kasagaran, ug naay mga sayop sa atong isigkatao, di gyud nato duolon ato nung libakon. Imaritis nato dayon. So kinahanglang istoryaon sa pribado nga paagi. Dili dauton atubangan sa daghang tao. Ang pagpakig-istorya makatabang sa tao. Sa tao nga nahimog dautan o nasayop. Pinaagi sa maayong pag-istoryahay, dialogue, ang makasasala, makaamgo sa iyang sayop nga iyang nahimo. Moninindot sa synodality nga gipasagdahan sa atong Santo Papa, there is always room for dialogue, conversation, pakigbayloay huna-huna. Mahinungdanon kaayo. Maghatag kini kaniya nga makapadayag sa iyang nga opinion o iyahang nga side, iyahang nga rason. Kay kung magbikil ang tao, mag-away ang tao, there is always three sides in every controversy. Ang imuha, ang iyaha, and possibly the right one. So kung naay pag-istoryahay, naay dialogue, nindot. Paghatag kini kaniyag, pagpadayag, bisan sa iyang mga kasakit nga iyang gibati, humani ini, mahimong gaan pod ang iyahang pamati. Nga ni manggod, kasagaran tungod sa pag-istoryahay, mahitabo ang pagpasayloay, pasensyahay, pailubay, kay tanan man dili perfect. Nobody's perfect. So naagay dalan sa pakig-uli. Naay dalan nga magkauli ang mayong kabubuton. Pagkanindot. Kung dili siya maminaw, pagdalag tulo o duha o tulo katawo nga saksi. Dinhi gipahinumduman kita sa atong Ginoong Hesus nga dili mawad-an dayon sa paglaom. Kay kita hukom ra ba dayon? Kay kita pud mo action po dayon.
Kita po dayon mo silot. Dali. Kung naapay dili pa niya kaya, magdumili pa siya. Munang naay duha o tulo ka saksi nga makapamatuod nga siya gyud sayop o nakahimog daotan. Og kini siya maminaw, basin makumbinsira sa duha o tulo ka tawo. Unya magkauli mahatagan og hustisya ang kadaot nga nahimo. Ang tuyo sa pagdala og laing tao dili aron pagkundina kana bang paghimog dugang na pagtulisok, kundi aron dunay dugang mopasabot sa tao nga nakasala. Di ba nindot? Gani ang atong Ginoong Hesus nagdugang mas pag-ingon. Kundi gihapon siya maminaw, isang at kining maong kaso sa autoridad sa simbahan. Ang Kristohanong kasilinganan, ang Kristohanong katilingban, family groupings man, adunay papel sa pagpahiuli sa usa ka makasasala ngadto sa Dios ug diha sa isikatawo, labi na atong silingan. Pader lang ang pagitan. Di ba? Sa ikaduhang pagbasa mga igsuon, si San Pablo nag-agni sa paghigugma sa isig kaingon, sama sa paghigugma sa kaugalingon. Sugo man sa atong Ginoo, ikaduhang mahinungdanong sugo. Ang pahimangno sa usa atong buhaton inubanan sa gugma ug tuyo na siya mabag-o. Dili na siya matulisok. Kay kung dinahon tulisokon, wala na'y dapit ang pagigugma. Kadumdumo sa gingon ni Mother Teresa of Calcutta, Saint Teresa, if you judge a person, you can no longer have the capacity of loving that person. Mabitaw mainungdanon nga di sa gyud ta mahukom. Kay kung madali-dalion tas paghukom sa taong nagbuhat og daotan, wa nay luna ang atong pagigugma niya kay hukman naman nato. Kunya kita po'y himuan ana, malipay pud ta. Di pod. Di ba? Atong sawayon ang daotang binuhatan sa tao tungod kay gihigugma nato siya. Ug dili kita gusto nga siya mahisalaan o masilutan. Di ba? Sa unang pagbasa, dili kini usa ka pagpataas sa kaugalingon, kundi usa ka buhat sa kaluoy. Buhat sa usa ka maayong Kristohanon. Kadumdumo sa usa sa spiritual works of mercy, admonish the sinners. Namatay corporal works of mercy, di ba? Mga works of charity. Gituluan biya ta nga natay spiritual work of mercy, and one of that is admonishing the sinners. Mga igsoon, mangutana ta sa atong kugalingon. Nakita ba nato ang daotang binuhatan sa atong mga igsuon, higala o kasilinganan, diha sa kasilinganan o kasilingan? Naningkamot ba ta nga ato siyang masultian na dunay tuyo na siya mabag-o? Ayaw na lang yun i-post sa FB. Kay kasinatian na, di ba? Labi na og managsuon, kadugo na magdako na hinoon.
Kay tibo kalibutan naman ang audience. Kung doon ay problema, never ever post it sa FB. Mora ba ni kasagaran gihimos mga batanon? Unyag ma-post na sa FB. Mingon siya, kalami, ihikog. Unya ma-post na sa FB. Unya mo, anha si Mark Zuckerberg og mo tabang niya? Mo advice niya? Dili oy. Dili nato i-post sa FB. Dili na lamang po nato i-marites. Mangutana patagdugang, unsa may ato pang angay buhaton kung ang tao magmakuli sa pagbag-o, ato siyang iampo. Ato siyang iampo. Ang tao nga dili pabadlong sa sikatawo, ang balaod ug ang gobyerno na may mubadlong. Ang tao nga dili pabadlong sa gobyerno ug sa balaod, ang Ginoo na say maantigo.